og Inday. Wah, Tani. Kumusta, Idol Inday? How are you doing, Dol Inday? Unta na mo sa maayong kamot samtang gibasa ninyo ning akong suwat. I hope you're very, very fine. Fine as fine as you upon the reading my letter. Letter of mine, rather. Itago na ko sa pangalang Frank. Just give it my name. Frank. Now it is near. Above. Junior ko sa kong amahan nga si Frank Sr. Let me try again. Adunay negosyo ang akong amahan. My father is a businessman. Nagabay and sell siya o mga sakyanan. Yes, the business of my father is buy and sell. Samtang ako wala magtarong sa pagtungha. And me, you know, I'm a happy-go-lucky. Happy-go-lucky son. Ay, ay. Ganong mo eskwela pa man ko. Nga na may negosyo. Yes, you know, what I'm going to do? You're going to school? Oh, come on. Ako lang gusto ipapaminaw sa mga estudyante karon ang akong kasinatian. You know, people, I hope you listen to my story. Napuyo ko sa Tibungko, Davao City. I here in Tibungko, Davao City. Og dinhi nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And it is the story of the stagnant of my life. Dad! Oh, ala. Dad, bless ko, Dad. Ikaw kusog yung kay ka mo padagay. Dad, ano sa ta? Balik-balik na mo sermon. Buntag sa iyo pa. Oh, buntag sa iyo? Kaya nabuntagan na saan ka? Di naman po kagikan, ha? Dad, sa mga family friend ato, good ng barkada. Sino family friend? Basta wala tayong friends. Nanibahong parat ang kotse ni ba? Kabalo ko ni standby ng puka ng Dapnes Bye-bye. Ha? Ako nang i-check up na limahong gulay ang sulod. Usa man dyan na. Ha? Wa ba kayo plano sa mga kinabuhi? Dad, ay, nanapuntahan ni Dad ba? Mao gani. Eskwelahon ka na, tayo kwarta bisag asa ni mo gusto ma-eskwela. Nilibot na ni mo ni tanang university sa Davao. Wag yung kapakyas kayo. Dad? Wala na kahaya kong panga. Di na pwede mo hunong. Eh, gusto na ka pa eskwelahan og Cebu. Unsay mo gibuhat ito? Taguyab-uyab na mo itong ginganlag, Jay. O man yun, na po ka dili. Ha? O di, gipadati kang badika. Bawa na Japon. O sa ba dyan? Dad, ngano mo eskwela pa man kung naman tayo negosyo. Kung gusto na nimo i-turn over ng imong gahom sa kuha, let me handle this, okay? Dad, I don't need to go to school. I can handle our business. O saan mo rin pag-handle na ito negosyo kung magsulat kag letter di mga kakabalo? Totoo ko na ka. Ha? Eh ba, my loves, ang akong tambal, dali ah. Ay, ay, ay. My life, then, My my life. life, my life, my life forevermore. Ano lang, oh, nga nga, oh. Ay, tita, bless ko, tita. Ay, kaluitan ka. Ay, ay, usapan, ay, usapan lang ang kapsula. Ay, sa maning MX4 na, MX4. Sure, diha. Eh, eh, mo na po kung ipat na marang irisa sa lapis ba? Ala, ala, ay, sorry, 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 kanyo. O saan po ka, Junjun? Imo na mo lang ipa, kuhan, imo pa na, imo na po lang ipasabot imong daddy. Tita, how many times did I told you I don't want to be called Junjun? Junjun, Junior man ka. O, Junior, oh, asa man. Ikaw ba? Akala ko na una sa imong daddy, oh, guwang na kayo na, what ila ka pirmana. Kunya na matiurok na. Pwede lipayan na ko, ani. Okay, gana, ha? Ay, dili ba? Matiurok na. Ganahan ako na iba. Iba my life ko. Alam ka siya ko ni Busig, aksyonar ko ni mong tunglo, pero ibig na pong bawion. Wala, oy, wala, wala ko ingon my life. Kamalulugo ka nga, ikaw ko lang ako, my life, my life, my life forevermore. Tabagin akong tambag aning bataan. Junjun, dali pa ko diri Junior B. Ikaw pa. Magsige kang transgress anang diversion ron. Muna mo mo mo. Ah, mao gani. Amo mo ka na. Ha, masyak ka ng kanal. Dad, kung namuo mo ko hagbay ra. Wala man, I'm still alive, oh. Alive and kicking, Dad. And you know what? I won $20,000 last night. Okay, dito di ka nag-serious. Alam ko ginatag kwarta imo na i-serious. Mao na. You joke, man ko 20,000 K. So if you want to get your money, then call me right now. You want to money back? See, Dad, I have to go. I have to... Junjun? Junior, eh, ikaw ba? Pagpatulog respeto sa imong amahan. Saan ka? Ha? Mura man ka ganang... Amino, kasabot ka, lalo ka lalo yan ang imong Okay, amahan, no? tita, that's enough, Huh? okay? That's enough. Okay, Dad, I have to go, right? Ilis, maligo punta ako, pero di na lang. Dala na ako, palitan ako bagong sanina, eh. Saan imong anak ni mo my life, eh? Saan mo? Magsige lang ang palit ng bagong sanina. Sige, palit-palit mo sanina ko niya. Gasto-gasto lang sa my life. Mao dyan. Dad, okay lang yan. We have a lot of money. Di ba? Dad, ang pera natin hindi basta-bastang mauubos. Pero ang chicks ko, konting-konti na lang. May mag-performer ka kay magsige palit ang sanina. Di pa ko Pareha itong mga hilas ka taliksik ba? Magsige ilis-ilis. Mao, mao. Dali pa ko diri. Ikaw, naunsa day ka, dali pa ko diri Junior, naunsa day ka Junior. Tita, I have to go, okay? Bye, Dad. Si Michelle ko rin ako ganda. Bakit di ko kabatyan ba? Karin ako ganda. Ay, dali, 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 dali. Dali, dali, my life, ikaw ma. Ikaw, wala na to ng imong kasuko sa imong anak. Wala wala to na dali. Cheers, man! Chat, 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 chat. Hi, cheers! Hi, baby! Oh, Ivy. Mwah. Baby! Wala na kong kilot, baby! Lodi na yan! Lodi na yan! Utang na niya, kuya ko, hindi lang ni kwartahan. Pagbiyaan ko na niya. Pat! Lodi No? na yan, Pat! Wait lang ha. Hello? Baby! Wait lang, okay? Hello, Yaya. Paludan mo nga to si Ivy, yung number niya, oo. Oh, paludan mo ng ano, yung unlimited. Ay, thank you, baby! Oh, 20 ba to? 20? Sa mga partoy. Ay, darling! Alay, lagi ka siya lang nilo, darling! Ako, ano ko ito? Ah, sige. Hello, Yaya. Oh, loadan mo yung dalawa. Tagbe 20-20, okay? 20 mil. Oh, kaya yun ang gusto ko. Kaya yung dalawa, huwag kayong magalit kung wala naman akong, wala naman akong sinasabing may mas mahal ako. Equal yung pagmamahal ko sa inyong dalawa, ha? Grabe, grabe na yun mo, bro, bro. Lagi na mo bro, tagduwa mo. Nagduwa yun din tayo, bro, bro. Lain pa. Ikaw, Ivy, dito ka sa kaliwa, okay? Ikaw naman, may ka dito. Bro, kalinga yun. Bro, bro, doon ka naman yung ginawa, bro. Ay, ka dito, Rhea. Dito ka sa right. Okay? Bro, Oh. Bro. ikan na lang ito, bro. Matay, mabasiyo, may bro. Ayo. Ah, anak mo. Gusto mo pabayron tama ng ginom ninyo. Dali na namin, dali na namin. Nga na mi sa kami diri. Magpahubog na lang tayo. Dong, magpahubog na lang tanong para makulit na tanong. Ay, basiyo na sa to. Ay. Likod sa pick up na punta makatulog ani. Sa manjay, sa manjay. Kuya nila kaway. Mudaka ko man bangko niya ba? Baby, thank you, baby. Wala na kong kutsinelas, baby, na anod. Ako po, babe. Ako po, Okay. Ako po, babe. Ah, sige, oh, papalit mo. Oh, palit ka. Asa ka convenience ako palit? Iyaw, dito sa Mahalon. Eh, maputol. Sama na roon, apre mga mall. Ah, maputol ka po na. Sige, bahala mo. Sige na, ha? Ah, let's drink, let's drink. Ano mo, wala ko tsinelas pa. Thank you, baby. Kayong dalawa, ah, relax lang kayo, ha? Ay, pre. Oo, para di mo malahin, oo. Ay, 700, oh. Ikaw, 700. Bro. Oy, bay, salamat, bay. 700 ay, pero okay na na, okay na na. Ah, sige, dagdagan kong 100, oh. Sa gatos mo para Isyo pamilya. na lang ni, isa kalibo. Oh, sige, oo, oo. Ay, Enjoy ta, party-party ta. okay, sige, shot, shot, shot. Here's my number. So call me, baby. It's hard to look back at your favorite. But here's my number. So call me, baby. Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number. So call me, baby, and I'll be on the Baby, wala ka nag-uul. Basta, maun sa tayo mong dati ba? Wala dyan kag mana. Oh, come. Ang dami namin pera, ano ba? Ay, magkagula na. Dapat niyo kong lipayon duha karong gabi una. Sure, ano na di ay, ha? Para bago na po mo sinina o bago na po mo mga cellphone. Chinilas na san. May bagong tablet karon, palitan ta mo ato, okay? Baby! Arr, dali na, girl! Nakanina na ko diri, oy! Kirdahan na na to, eh! Tipiti, tipiti, tipiti. Mo giniganahan ako ba inyo kung taptapan? Ah, wala ko makita. Katilawan eh! Laklusa na to, ni siya, girl! Ah, ah, hindi na yun. Gusto ka? Ay, ako na po! Ah, sige, sige, ikaw na po. Ah, Gani, ganin pang vacuum sa CR! Vacuum mo, ganin mo! Sige na, eh! Ah! Ay! Bumubulo pa rin gawas! Ay! I-vacuum na ako para mahinlo! Brasa na lang ako kaning bras, oh. Brasi, brasi. Patay lagi sa pag-vacuum eh! Ah! Ay, ay, silupin na pula! Ang puto sa dako din ako, Junior. Kung buhay pa lang yung tatlo yung ginahan. Wala sa ako'y problema ni Bataron. Asa to pa nagmahay ka, nagmahay ka, ha? Usaw Kaya pa nga ako, namatay ako, naman ako ang imong uyab karon. Lahi ba dito ina? My life, ay kuha na, my life, pamalain. Kuha na ng istorya, my life, uy. Oo, eh, pagay ka. Tanang bigatag na ko ni Bay kung Unya, nga dili yung gusto maghisgot-hisgot ka sa imong Imong kuha lagi nga sa una ni mga asawa, wala mo to na si Taytay naman to. May nalang kayo nakuha, nag-isgot ka naman si Taytay, kung asawa nga na si Taytay. Ikaw, o sama ta ko na dungog be. Unsa? Imo kong gisgot sa gawas kung karon sa akong masutaytay. Wala, uy, ikaw no, taka lang ka ba? Repeat. Tingnan din, boss, tingnan din ba? Gut-gut sa badayon ay. Sana po ni pangayuan ba? Ikaw mo. Ako'y nakita nito nga gwapo nga sandal ba? O katong gadget ka niya nga kato. Apple di app nga app. Ato. Ay, ay, boy, ikaw, boy, ikaw. Kalibi. Pero ano ko kakakuha akong kapitik ani ba? Ayaw kay, wala ko sa kondisyon. Asos, ay, taga ano, nga nga, oh, ah, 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 duha na ka kapsula, ha? Aha? Duha na ka kapsula. Ah. Ako. Eraser na ba sa ante mo? Dili, dili, eraser, dili, eraser. Ah, eraser to, Ah, eraser. dali. Ginainom na sa kong amigo nga si Kuan na bini. Ginainom na niya. Isa, isa, isa. Pagkang Santil mo. Dili na sa tilmo katong gitiguang. Dali, dili. Baba di ginainom na Dennis Rodman. Okay na. Wala nang gitawag siya og dawang. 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 Oh, Ay, sa kapad na ako tumaron. Ayaw, tumaron sa kapad kay mauyip. Grab. Wait, my life. Ayaw. My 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 life, my my life, my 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 life. My Ginoo ka di suliran pang mata. Ay, makasilingan mo. Makasilingan din ay. Tabang oy, tabang. Dad, wake up! Wake up! Tita! Wala gyud. Wala gyud. Wala gyud katingog imong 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 daddy. Yung sa man naman ni siya! Wala, nitiurok lang na siya kalitihan. Ang problema rin nimo. Kabalo ka, grabe rin siya problema sa imo. Ikaw ang cross ni ikaw ang tunok sa iyang dughan. Ha? Ikaw ang dahilan nga namatay na imong amahan. Doon kaya wala kay plano sa imong kinabuhi. Tambagan ka nga pa eskwela, di ka eskwela, magsigir kang drifting-drifting diya. Saan man na mo, rabuhi man na imong papa siya hilak diya. Pero sige hilak kay kanina mo, bangon ka na imong papa ron. Ha? Dagan kita tanan diri ron. Dad! Dad! Ay, si Pangulit ba? Ako may lungit mo. Uloy! Wala na patay pa sa gili, ha? Ah, isa, isa, isa na ko akong kamot, ah, ah, ah. Ano na yung Ay, mong papa lang, ikuwita ka yung papa. Sige. Yung daddy, sige. Dad! Nagaling sa kanya, sanggol sa kanyang sinapupunan, paano niyan matatalikdan? Ngunit ka Uy, Attorney Alexis. Ay. Wala ba ito, wala ba tayong mga very nice thing to eat, Drake? Pasensya na ka, Attorney Alexis, ha? Nagluksa pa man ko. Oo. Pero, hopefully, ano ako yung mga spare parts akong... Ayaw na, ayaw, para- ayaw, ayaw na, ayaw na, ayaw na, ayaw, ayaw na na siya. Wala na kaga-drifting ron? Wala na ko dito ka bike, bike na lang ko kay dako na kay kugtiyan. Ah, oo ba? Kita ang kong George da sa may GSIS sa kita mi niya. So amigo ba na ko nga lain pa itong tirada. Ah, pero okay, di na ni na yung mga statement of calamity na diri. Ah, da. Unsa man ni, Attorney? Ah, kuha na siya. Tanan ninyo mga properties na. Oh, tinuod ka? Daghan may with properties? Oh, pero diri sa layo. Ah, limpyo kay nga papel oh. Unsa man yung sulat? Wala sa wala na may property. Limpyo na kayo. Di ko kasabot. Ang inyong tanan nga property gikuha na sa bangko. Unsa? Napuno og utang ang imong ginikanan, imong amahan tungod sa naay mga negosyo nga nangapinding, ang uban ipag-embargo. So, sa ato pa. Wala na katong imong sakyanan nimong kuan tong ina wala gikuha na, wala na dito sa gawas. Pira na sa taga-bangko. Attorney, dili na pwede. Dili din ko nga dili pwede kay naa nakasuwat re oh. Oh. Attorney, unsa may gibilin sa akong daddy sa kuha? Ah, naikuan niya katong panto nga bay kana lang siguro. Wag ilain nga mabilin sa imong wala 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 tayo mga propiedad imong mga ang imong ginikanan apan. Selo ako. Kato nga 60 ka hektarya niya nga yuta na sa bangko. Unsa? Eh baro kayo kay siya ka utang. Ako kay siya utang, no? Attorney, this can't be. Tinuod niya. Bisan wala discount no, may discount. Ah, Attorney, please help me. Wala ko ipabuhat anak. Wala wala na may kwarta, imong kwarta sa bangko mga 60 pesos na siguro to, eh. Over the counter na lang to. So, itabo sa ko ah. Wala ko ipabuhat anak, kaya di mo ta parindi. Wala ko ipabuhat ulit. Eh, parindi ba ito? Adya na ka, adya na ka. Tara, bike dire oh. Eh, paristo ni hakay dakpon ka. Wala, wala may helmet ni. No! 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 Sensation, sentimental confusion. Kung unsa ko kabunda kaniadto Dulanday. Ingon anak po ko. Kaway pulos karong panahon na. Ulay na ang pagmahay. Mo na maski usahon pa nako. Di na nako mabalik ang tanan. Wa man ako kahuna-una og tigom atong doon na pa mi kwarta. Yawat na lang kung inganing nahitabo. Dapat doon ta ko'y mabilin. Makapatukod pag og ako ang kaugalingong negosyo. Pero kung nahuman lang ta kog eskwela, maka-apply jud kog tarong nga trabaho. Sa pagkakaroon nahimo na lang kong baker sa usa ka bakery. Samtang magluto og pan, ako mahinumduman ang akong amahan. Kung naminaw lang unta ko siyang tambag kaniadto. Wala unta ko maing ani karon. Daghang salamat. Inyo suwat magtatampo. Frank. It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault.